buntag, mga bata. May buntag, ma'am. Sige, manaba og pamahaw ang tanan. Mana. Busog ba? Nabusog. Maayo. Karon, sasugdan nato ang atoang adlaw sa pagpangadji, palihog manindog. Sige, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat sa tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa manglingkod, palihog kog punit sa mga sagbot nga naa sa ilalom sa lingkuranan. Salamat. Sige, pwede nang mulingkod. Karon, na ako ipakita nga mga hulagway ninyo. Ang unang hulagway kay unsa man inyo nakita sa hulagway? Bata nga gagunit og balon. Oh, maayo. Karon, unsa pa may lain nga imong nabantayan? Pila man ka buok balon nga iyang gigunitan? Upat. Maayo. Karon, nanapod ko'y lahi nga ipakita nga litrato o hulagway. Unsa man ang imong nakita sa maong hulagway? Naay langgam. Na ay langgam. Giunsa man ang langgam sa lalaki? Gikantahan. O pwede. Karon, unsa day barog ang kamot sa laki samtang nagtan-aw sa langgam? Gitudlo. Maayo, kana gitudlo sa lalaki. Karon, nanapugoy lahi nga hulagway nga ipakita. Kani unsa man ang imong nakita, inyong nakita sa mong hulagway? Gagunit og kite ang bata. Maayo, gagunit og tabanog. Pila man ka tabanog ang naa diri? Usa. Usa. Naanasad ko'y lahi nga ipa. Kita nga hulagway. Karon, unsa man ang imong nakita, inyong nakita mga bata? Gitudlo sa bayi ang langgam. Pila ka buklanggam ang gitudlo sa maong babae? Usa. Maayo. Karon, kung inyuhang makita, unsa may kalahian sa mga hulagway nga ako ang gibutang? Ang kanang duha kay koan daghan ang kanang objects. Maayo, daghan ang butang nga, Ay, butang. butang or hayupan ang ilahang bot pasabot gitudlo og gigunitan. Ang pikas, unsa may inyuhang nabantayan mga bata? Usa ra ang gigunitan sa laki. Usa ra sad ang gitudlo sa bayi. Maayo. Karon atong tagaan og masipang pakpak si Inday Ella. Karon mga bata, ang atong buhaton kay na ako'y ipabasa ninyo. But pasabot, magdungan ta og basa sa atong bulhaton karon. Dapat kitang tanan mubasa. Magdungan na kitag basa mga bata. Ang upat ka mga bata. Usa ka adlaw, si Sally kay padulong sa eskwelahan. Sa iyang paglakaw, nakakita siya og langgam. Unya, iyang gitulo og miingon. Hala! Kana ang pinakagamay nga langgam nga akong nakita. Samtang siya nagpadayon, nahinagbuan niya sila Rooney o Kitty. Si Kitty gagunit sa iyang tabanog ug miingon, "Kini akong tabanog." Mitubag man usab si Rooney nga nagdala og mga balon. Ako kining mga balon. Sa pagpadayon ni Sally ug lakaw, nagkahinagbo sila sa iyang amigo nga si Tony. Miingon si Tony kay Sally samtang nagtudlo sa iyang kamot sa layo. "Sally, tan-awa! Kadto ang mga nindot nga langgam ug mipadayon na sila sa ilang paglakaw." Karon unsa man ang naguluhan sa atoang gibasa? Ang upat ka mga bata. Sige, salamat. Ang upat ka mga bata.
Kinsa man ang mga tawo nga atong gibasa? Si, Nga naa dire. si Ronnie, Si Ronnie, KD, si Kidi, si Tony, si Tony, ug si Sally. o si Sally. Karon mga bata, napakuhilain nga pangutana. Unsa man ang gitudlo ni Sally sa istorya? Ang langgam. Maayo ang langgam. Karon, ang sunod na kong pangutana kay unsa man ang giingon ni Kedi kabahin sa iyang gigunitan? Iyaha ang tabanog. O, maayo, iyaha ang tabanog. Karon, unsa may atong tawag sa butang o tawo o unsa pa man diha kung atong gunitan o tudluan. Kung atong gunitan ang butang sama ani, unsa man ang atong tawag ani? Unsaon nimo pag-ingon? Kini akong ruler. Ay, maayo. Kana, sakto. Kung lahi man usab, kung magtudlo usab kita, unsa may atong tawag ana? Magtudlo ta sa layo kay or magtudlo ta sa duol kay, unsa may atong tawag ana? Kana. Maayo. Karon, unsa man daay ang tawag nato ininila kung magtudlo ka sa layo or magunit ka og butang? Mga pulingan sa pagpadayag. Maayo, mga pulingan sa pagpadayag. Kay manaman ta sa atong aktibidad nga gibuhat, karon mopadayon na ta sa atong bag-ong pagtulunan. Palihog basa mga bata. Pandayagon nga pulingan. Okay. Pandayagon nga pulingan. Karon, unsa daay ni mga pandayagon nga pulingan? Ang pulingan nga gigamit sa pagpadayag o pagpakita o pagtudlo sa usa o daghan nga butang o tawo. Subot pasabot, sakto to ganiha ang nitubag. Unsa man daay ni mga pulingan o pandayagon nga pulingan? Mo ni sala kining mga kana o kadto. Kini gigamit kon gigunitan sa nag-istorya ang usa ka butang. Pananglitan. Kini akong ballpen. Kini akong Ruler. maayo. Sunod kay kining mga gigamit o gamiton kung gigunitan sa nag-istorya ang daghan nga butang. Pananglitan. Kining mga ballpen. Kung daghan kang gigunitan nga ballpen, ang imong isulti ana kay Kining mga o maayo. Kining mga ballpen akong gigunitan. Sunod kay kana. Pandayagon nga pulingan nga kana gamiton laman kung duol sa nag-istorya ang usa kabutang o gisgutan. Pananglitan. Kana akong amiga. Pananglitan, nagtindog ko dire, dayon ang akong amiga kay naa dito sa kilid. Na ako dire, ako siyang tudloon. Mingon ko nga, kana akong amiga. Karon, unsa pa may laing mga pananglitan, mga bata? Galingkod ko dire, or nagtindog ko dire. Nakakita ko sa unahan og iring. May ko, kana akong iring. Or kana ang iring ni Inday. Sunod, kadto. Lahi nga pandayagon nga pulingan mao ang kadto. Kadto gamiton kon naa na sa layo ang nagistorya ang duha o mas daghan nga gisgutan. Pananglitan. Kadto akong mga amiga. Na ako dira nagtindog dayon naa sa layo ang akong mga amiga, ako din silang tudloon, maingon ko, kadto akong mga amiga.
Napakoy mga lahi-lahi nga pananglitan dire nga giandam. Kini unsa man ni ang bata kay Naggunit og naggunit og sapatos. sapatos. Pila man ka buok sapatos ang gigunitan sa bata? Usa. Usa. Unsa may akong dapat ingon diri nga akong gamiton nga pandayagon nga pulingan? Kini. Maayo. Maayo. Kini unsaon man ako pag-ingon? Kini akong sapatos. Kini akong sapato. Unsa man ang imong nakita? Inyuhang nakita mga bata? Gitudlo niya ang langgam. Pila man ka buok langgam ang naa? Usa. Usa. Naa sa layo ang langgam, naa sa duol. Naa sa dool. Maayo. Unsa may atong gamiton diri nga pandayagon nga pulingan? Kana. Kana. Maayo. Unsaon man ako pag-ingon? Kana ang langgam. Kana ang langgam. Sunod nga. Kulagway kay Naggunit og daghang lapis ang bata. sakto, nagunit og daghang lapis ang bata. So unsa man di ay nga pandayagon ang atong gamiton? Daghan man ang gigunitan. Kining mga. Maayo. Kining mga. Unsaon man ako pag-ingon? Gagunit kog daghang lapis. Ako kining mga lapis. Ako kining mga lapis. O pwede sad ka mo ingon og kining mga lapis kay ako Ang sunod nga hulagway nga at ako ipakita kay unsa man ni? Gitudlo niya ang mga balon. Okay, sakto. Gitudlo niya ang mga balon. Asa man dai ang balon? Naa sa duol or naa sa layo? Naa sa layo. Naa sa layo. So unsa man ang atong gamiton nga pandayagon nga pulingan? Kadto. Maayo, sakto. Kadto. Unsaon na ako pag-ingon? Kadto? Ang mga balon. Kadto ang mga balon. Pwede sad kamingon nga ako kadtong mga balon. Karon, sa inyong nabantayan, kung mogamit kita og pandayagon nga pulingan nga kini, pila man ka buok butang ang atong gunitan? Usa. Usa, sakto. Kung mogamit usab kita og kining mga, pila man ka buok butang ang atong gamiton, di ay? Daghan nga mga butang. Daghan nga mga butang. Sakto. Sunod, kung mogamit kita og kana, unsa man ay pila man day kabuok ang atong tudloon nga butang o tawo? Usa. Usa, sakto. Usa ka buok. Karon, ang lahi na pud nato nga pandayagon nga pulingan kay kadto. Pila man ka buok mga butang, mga tawo o hayupan o unsa pa man ang imong tudloon, pila man ka buok? Duha o mas daghan pa. Maayo. So, karon atong tagaag masipang pakpak ang tagsa-tagsa. Karon mga bata, naa ba mo'y mga pangutana? Wala. Maayo, okay. Kay wala may mga pangutana, sigurado na ba gyud nga may pangutana? Sigurado na. Sige.